Pango sa Sanitary Inspection Team sa Lapu-Lapu City Health Office may rekomendar nga temporaryo unang ipahunong ang ship breaking sa barangay Punta Inganyo nga magitumbok sa mga mulupyo sa dapit kahinungdan sa nasinati nilang pagpangato sa lawas. Si Luan Merondina sa report. Base sa gihimong pakisusi sa mga sanitary inspector sa Lapu-Lapu City Health Office niadtong milabay Huwebes, naabdan nila ang nagtipunog nga mga parte sa MV Diamond Highway vessel sa dapit nga gipisa-pisa. Nagkatapok pa usab ang mga residue o mga abog nga resulta sa nagpadayong shipbreaking. Mato ni Ferdinand Tipaet, Supervising Environmental Management Specialist sa Lapu-Lapu City Health Office, nga una sa tanan napakyas ang nagduma sa shipbreaking sa pagduso og layout sa ilang salvaging plan ilabi na ngadto sa Sentro, City Health Office ug sa barangay. Wa usab niini matuman ang insaktong paagi sa shipbreaking sama sa pagbutang og mga dust collector ug ubang mga ekipo aron dili direktang mapalid ngadto sa mga kabalayan ang mga residue o ang mga abog sa shipbreaking ilabi na kun mokusog ang paghuros sa hangin. Ang mga abog-abog gikan sa nagpadayong shipbreaking ang gitumbok sa mga mulupyo sa dapit nga hinungdan sa nasinati nilang pagpangatol sa lawas ilabi na karong panahona nga mikusog ang hanging amihan. So they have to provide or maghatag sila operation nga nagi technical expert on how to do the actual salvaging ba. No, nga naa sila protocol. We have to contain the residue nga proper sa cutting unta ilang tang tabunan. Maybe they could put up like wind barrier or linoleum baka or tent nga katong mga abog dili lang unta mula pa sa gawas. Gidasunan usab kini sa pangu sa Sentro, Lapu-Lapu, Emiliano Bonghanoy ug Punta Inganyo Barangay Captain Essie Estardo. So far ma'am, wala gina mananingin diri sa ato angguan, diri sa ating opisina. Unya dayon, ang tanagwa na sa barangay, wala sa na mananingin nila. Nagtungo ganini nga, kanang wala ay mga kanang di panghimo diha. Kaya naginanglan man na lagi o endorsement niya, wala man na diri sa mga. Ang ilang ipakita na katong aprobahan sila sa DNR. Subay niini, girekomendar sa City Health Office ngadto sa buhatan sa mayor nga temporaryo unang ipahunong ang shipbreaking sa dapit. Kaya kung ato na gud siyang ipadayon ma'am magsit sila operate, naagyapoy dispersal sa fumes, makahatag po ni ma'am og kanang kahasol sa mga residente. So for now, maybe we can recommend, but we are not going to close the operation, but we can recommend as the part of the City Health Office. In as far as the health is concerned, we have to stop the operation for a while ilang isubmit ilang layout plan on how to conduct properly salvaging. Sa pagkakutlo ning balita, wala pay giluwatang pamahayag si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan kabahin niini. Samtang giswayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa nagduma sa shipbreaking, pinaagi sa ilang operations manager nga si Arnel Villaganas, apan mipasabot kini nga ang ilang abogado na ang muluwat unya og pamahayag. Uban ni Marlon Melgazo og Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak.